Okay, may gabi isa tanan. So, medyo late naman na tong time. Naalam ko ipaabot pero wala pa man sila maabot. So, magsugod na lamang ta sa ato ang bedtime devotional. So, nanata karon sa ika-day 95 sa ato ang devotional. So, ang atong topic karon is your continual feast. So, akong pagabasahon sa Proverbs chapter 15 verse 15 ingon diri the life of the poor is a constant struggle, but happy people always enjoy life. So happy people always enjoy life. So let us pray. Our Father in heaven, Lord, dalaygon ka, Lord, sa katapusan, ang imong lamang pagadaygon. Dahang salamat, Lord, sa kining adlaw, Lord God. Salamat sa imong gugma, sa imong grasya, Lord God. Salamat sa imong pag-atiman kanamo karong adlaw. Lord, ani ana sa ako aron sa pag tuon sa imong pulong, Lord God, sa among devotional, Lord God. Maski wala akong mga bata dinhi, Lord, apan kini nga buluhaton magpadayon gihapon tungod kay ikaw ang Ginoo, Lord God, nga among alagaran, among simbahon, Lord God. Lord, puna ako sa imong balaang espiritu. Ikaw magagiya ka na ako, Lord God. Speak for us, Lord God. Tinagi sa imo ang mensahe nga imong ihatag ka na mo karong higayon. Lord, gamita ako, Lord God, alang sa imong kahimayaan. Pasilaw akong mga sala, Lord. Limpiyo akong kasing-kasing, Lord God. Mahimong sama ni Kristo. Ako ning isalig diha kanimo, Lord, nga kini nga buluhaton nga maghatag og himaya sa imong ngalan. Ang tanan, Lord, akong giampo, ug gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, may gabi sa tanan. So, ang atong topic karon is your continual feast. So, unsay pasabot ani? Yun diri, a happy people always enjoy life. So, what is a continual feast? It's a little bit like a non-stop birthday party. Fun, and more fun. The Bible tells us that a cheerful heart can make life a continual feast, and that's something worth working for. Where does cheerfulness begin? It begins inside each of us. It begins in the heart. So please be thankful to God for His blessings, and let's show our thanks by sharing good cheer wherever we go. This old world needs all the cheering up it can get, and so do we. So, ang pagkamalipayon, sugo po ni Ginoo. Kaingon sa 1 Thessalonica chapter 5 verse 16, ingon diri ang pagmalipayon kamo kanunay. Pagmalipayon kamo kanunay, isusugo na siya, pagmalipayon kamo kanunay. Unsa mo na to? Pagmalipay ta, so una gyud sa tanan nga mahimo tang mapasalamaton. Yung padari pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kini ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. So, pagmalipayon kanunay. So, pagmalipayon kanunay. So, be joyful always. Pray at all times. Be thankful in all circumstances. This is what God wants you in your life. In union with Christ Jesus. So, ang pagkamalipayon, magsugod na sa ato ang kasing-kasing. So, mahimo tang malipayon kung mahimo tang mapasalamaton. Kaya ang usa ka taong mapasalamaton, bisag unsa ang naa niya, malipay gyud siya kay kung ang mapasalamaton ka sa unsay naa nimo, meaning kontento ka. Meaning wala ka nagtan-aw sa wala nimo. So ang imong gitan-aw is kung unsa ang naa nimo. So mo na siyang diha makuanan kung asa ang imo ang focus sa imong hunahuna. Kung mag-focus ka sa kung unsa ang naa sa imuha, mag-focus ka sa pagpasalamat kanunay.
So make it a habit to give thanks, kay importante ka na magpasalamat ta kanunay, kay mao nay makahatag nato og kalipay. Mao nay makahatag nato og kalipay ning pagkamapasalamaton. So ang ingon pa diri sa itong gibasa is, a happy people always enjoy life. Because kung happy ka, meaning ang imuhang kasing-kasing nimo happy, nang happy ba nga tinuod ba nga nalipay ka? Kung nalipay ka, mapasalamaton ka kanunay sa Ginoo. So kung mapasalamaton ka kanunay sa Ginoo, so kibali ang imuhang hunahuna puro sa magpasalamat sa Ginoo. So kibali wala kay mga butang nga mga dautan nga kana bitang mag-compare bitaw sa kuan sa laing tao. Kibali kung mapasalamaton ka, kanang dili ka mangita kung unsa ang wala, sa usa ka tawo pod kibali kada adlaw mapasalamaton ka. Mao gina importante gina mahimo ka mapasalamaton tungod kay mao na ang makahatag og kalipay sa imong kinabuhi. So mao na siya sugo na nga mahimo magmalipayon ta. Kaingon pa po diri sa Philippians chapter 4 verse 4, paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. So gibalik-balik na siya, paglipay kamo kanunay. Again, paglipay. So meaning importante nga maglipay ta kanunay. Kaya siyempre ang Ginoo gusto nga malipay ta. So kung malipay ta, ang atong gaan, ang atong kasing-kasing, o kung malipay ta, makashare po ta sa uban. So mo na nga kung guided ta sa ato ang purpose sa kalibutan, nga to love God with all our heart, with all our soul, with all our strength, and with all our mind, and to love our neighbor as we love ourselves. So kung founded ta sa pulong sa Ginoo, mahimo tang malipayon miski unsa pa man ang sitwasyon sa ato ang palibot, miski unsa pa man ang atong sitwasyon sa ato ang kinabuhi. Kung nagsubay ta sa pulong sa Ginoo, o kung kahibalo ta kung unsa ang ato ang goal, mahimo tang magmalipayon. Kay kung naagid tay sakto nga goal, nga langit nun nga goal, mahimo gyud ta nga magmalipayon, mapasalamaton ug mainampuon. Mo na siya ang gusto sa Ginoo sa atoa. So kana nga mga butang, maghimo ka magmalipayon ka, makahatag na nimo na siya og kalinaw. Kay syempre pasalamat ka miski unsa nga mga kuan, og kana pong mapasalamaton ka, ma-appreciate nimo ang mga butang miski unsa ka ginagmay nga mga butang nga kana bitang sa una dili ka maka-appreciate tungod kay lahi ang imong pananaw sa mga butang sa imong palibot. So once nga imo nang gidawat si Jesus sa imong kinabuhi, once nga naa na ka kang Kristo, nahiusa na kang Kristo, mausab ang imong panglantaw sa mga butang sa imong palibot. Ug tungod kay ang focus is naa na kang Kristo, naa na sa Ginoo, mao na siya maghatag og kalinaw sa atong kinabuhi, ug ang kanang kalinaw mao na siya maghatag nato og katagbawan og kalipay sa ato ang kinabuhi. Namo kay usahay gud nga miski unsaon nato nga mukuan bitaw sa mga fun ana, pero at the end of the day unsa man ang magmatter, what matters most is our relationship with God. Are you happy with God? Are you happy with your life now? Or basi dili ka happy tungod kay naa kay gipangita, naa kay gitan-aw sa uban nga wala sa imo. So usa na siya sa dili makahatag og kalipay ng kanabitang mga kakuwangon ang imong matan-aw. Ang wala ta gihimo sa Ginoo nga perpekto. Eh kung gihimo pa ta sa Ginoo nga perpekto, wala na tay panahon nga
nga makaila diha sa Ginoo. So mao na nga sugo sa Ginoo nang maglipay ta tungod kay we are victorious because Jesus is risen. Ang buhi si Jesus nga mao'y nagluwas kanato. Ug ang kaluwasan libre kini gihatag sa Ginoo sa atoa. So ang ato ang part is to receive Jesus, to put our faith in Him, and to obey His commandments and to abide in Him. So mo kana nga sa kanunay nga ato nang i-make it a habit. Kauban na siya ang kalipay ug ang pagpasalamat. Kay kung mapasalamaton ta, mahimo tang magmalipayon. So ang usa ka tawo nga dili bitaw magmalipayon, dili malipayon nga tao is dili pud mapasalamaton. I-obserbahin na nga mga kuan, nga mga tao. So mao na siya nga ang usa ka naa kang Kristo, malipayon na siya miski unsa pa nga mga problema ang maabot. Tungod kay naay Ginoo, ang Ginoo tagiya sa tanan, ang Ginoo mo provide, ang Ginoo mo protect, ang Ginoo iya ang tanan may kinabuhi ug iya ang tanan nga naa diri sa kalibutan. Ang gihimo sa Ginoo maayo. So walay daotan ang gihimo sa Ginoo. So ang tao lamang gid ang naghimo og daotan. So daghantag mga dapat nato pagpasalamat sa Ginoo, daghantag ikalipay diha sa Ginoo. Kay ang gugma sa Ginoo dako kay ng kalipay. Ang gugma na ikaw nga naminaw niini nga nakadungog niini dako ka ng kalipay, dako ka ng blessing diha nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. So mao na siya nga atong paharion ang Ginoo sa ato ang kinabuhi kay siya ang makahatag og kanang kalipay nga kalipay nga naay kalinaw nga naay katagbawan sa ato ang magipangita sa ato ang kinabuhi. So ang Ginoo ra gyud makahatag nato og tinuod nga kalipay. So di na ko magdugay. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw o magampo kita. Amhan na mo nga langit nun dalaygon ka Lord. Salamat sa imong pulong nga nag-remind ka namo Lord God nga mahimo kaming malipayon Lord God. Dili lamang magmalipayon kundi mapasalamaton diha kanimo sa kanunay Lord. Tabangi kami Lord God nga makita namo kung unsa ka Lord God sa matag butang Lord God nga among masugatan, sa matag sitwasyon Lord God na makita ka namo Lord ang imong gugma Lord God nga walay paglubad. Lord daghang salamat Lord God sa bisag gamay lang ang mga nga minuto Lord God nga kining mutan-aw ani Lord God nga sa mensahe Lord nga imong hikapon ug tandugon ang iyang kinabuhi nga ilhon ka nga Ginoo Lord God ug manuluwas sa iyang kinabuhi. Lord akong pag-ampo Lord God nga daghan pa unta Lord ang maluwas ang makaila diha kanimo Lord God kay hapit na ka mobalik, hapit na mobalik si Jesus sa kalibutan. Lord daghang salamat Lord God sa tanan. Tabangi kami Lord God nga makatuman sa imong mga kasubuan. Tabangi kami Lord God nga magpabilin diha sa imong gugma Lord God bisan paman sa mga pagsulay na among masugatan. Lord, akong ibalik ang tanang dukong himaya diha kanimo. Ikaw mag-auban ka namo kanunay. Dalaygon ka Lord sa katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. So dahang salamat sa inyong pagpaminaw o mayong gabi and God bless us all.